Ako si Junel, ginaingon, dili man ta ikaw ang akong nagustuhan. Pero ikaw mahinuon ang akong napakaslan. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili ko mahimong mahikalimtan. Okay na ning naplit akong duha ka sumis o duha ka polo shirt. Ito sa food court eh. Kaon ko gutuman eh. Uy, hala. Ang panyo sa babae ay natagak. Miss! Ang imong panyo, natagak! Ay, hala. Kala salamat kay Mr. ha. Uy, hala, kakuha pa niya. Ang ako siyang tuulong, be. Akong ila-ilahon. Salamat sa imong pagsanong sa akong pagdapit nimo ha. Nga mga onta din sa food court ha, dila. Padung sa ginat ako din kay mukhaon sad ko. Day! Mobile na mi sa among gikaon. Pila ang bayaran na mo? Uy, ako rin mabayad ko. Ako ra. Ako ang lalaki. Busa ako'y mubayad. Hala, salamat ha. Dalang kayo salamat, Junel. Mauba dong. Uy, babae ka nga na ila-ila dito sa mall nga imong lisudan. Oo pa. Ugapahan niya po eh. Ako siyang gidaog kaon dito sa food court. Gwapa o klaro kay nga buutan siya pa. Mauba? Imong ta dayon itong pangulitawhan, panguyaban. Ano ka makabaw sa imong uyab nga nagbudhi nimo? Padung ako manguyabin niya pa. Mauba? May number naman ko niya. Unya, friend na po mi sa Facebook. O ako niya siyang chatan. Imong chatan? Chatan ako. May friend naman sa Facebook. Dungog na ko imong pikatan. Dili eh. Noong sabay. Nabungo naman ka pa eh. Mao lagi. Klaro eda. Iguang Kana. naman karon. Dili kay magsigi ka una atong imong uyab nga tuan na sa laing bukton. Ay, di na akong magunahon na panjanit po eh. Na. Kana kay nangita siya og laing laki. Bahala siya. Dili na ko niya. Bantay bitaw. Imo na sa nang istorya ha. Tumor na sa dila. Dili. Tinuod ang babae nga imong naila-ila to small. Uya ba na? Aro higpit nga. Malimtan mo na katong babae nga pasakit sa imong dughan. Mao ba, Day? May lalaki ka na nga nagustuhan? O ate Gina, o nakasiguro ko nga nakagustog gid kay ko niya. Kay siya man ang niya karon sa kong unahon na. Kanya, nindot na da. Papamisintahan na dayon din hi. Muna'y gusto na ko nga magpaton ka ng hinigugma. Sugot mangganik ko nga ikaw ang una nga maminyo kay nako. Hala, kay ngano di IT? Ang imo ding uyab pa si Kuya Ron, wala may plano nga magminyo. Gibuwagan na nako eh. Ha? Nasad? Nagigbuwag nasad kasi mong uyab? Sige na wala kang pamuwag ug uyab ati uy. Da, uy ayos si Ronron uy. Kang may pag-iya ha. Dili pa gyud magkamaong muda sama. May pagbuwagan. Ati uy, dili man namong butang nga gud ang angay ni mong nahunaon. Ang importante na higugma ang lalaki. Hindi ko uy. Mag-unsa man ang ilang gugma unya inig-ana nila nako. Murara kong nagkaugwa. Busa ikaw, Day, kung nakauyab ka na, sigurado agyod nga may gidakon ang iyang pagkalalaki. Kung gamay gani, buwagi. Kay, mauro man gihapon na. Mamana kag laki nga gamay kuan, mga bit ra gihapon ka, uy. Mao ba, Junel? Gitawag ni mo imong amiga nga ginganlan og adila, ha? Og nagsabot mo magkita mo karon sa downtown? Ube Dani. Di pa man siya musugot nga madto ko sa ila. Gusto inikita na mo rong hapon, inig-ops na mo sa opisina. Panguyaban din siya. Maraw na limot yung kasi mo uyab nga nagpasakit ni mo da, ha? Kay may lain ka namang ipakuyaban ron. Tinuod bay. Hingpit ko na nga gikalimtan si Janet. Og si Adila. Siya ang akong panguyaban. Kung iya gani kong sugton ron, pabayaan ko rin siya. Oh, Pakaslan ko siya sa labing madali. ba Junel? Mao na bay. Mag-ampog yun ko nga sugton ko karon ni Adila. Mag-ampog yun ko. Bay, abili mo tabang kong ampo, bay. O kung mauyab na nimo bayhan na, manghinaot kung nga buutan po tao na ba. Nga dili kaniya pasakitan, sama sa gibuhat sa una mong uyab. Oh, mao ba? Magkita mo ron sa imong admirer sa downtown? O ate, magkita mo rin og usab. O iyari kong panguyaban ron, isa na ko siya sugtuin. Mapamasitahon sa nako siya dinis ato, una na ko siya sugtuin. Oh, okay ra masig na. Sige, kung magkita og magkasabot kani mo, okay ra uy. Sugta na lang kung manguyab.
Pero datag yapon siya tinis ato aron makakita ko niya. Ay, di lang sa. Di sa nako siya sugton. May akong gusto nga anhin ako siya sa atong bahay sugton, ate. Nahalagod, kay bahala. Basta okay na ko nga ikaw ang una nga maminyo kay nako. Kay ako, wapagid ko magkakita lalaki nga akong pakaslan. Salamat nga mitong nga kagid sa tong sabot, day Adela. Ako sad, nalipay pud ko nga nito nga ka sa atong sabot. Tanan na, manutag mall. Atos na sa food court, samtang mag-snack ta. May sulti ko nimo. Oo, sige, o ba? Sige, tanan. Junel, Muna, day Adela. Nahigugma ko nimo. Busa asugta ko, day. Sige na. ang akong gusto nga adto ta katubagon sa imong pagpanguyab nako sa among bahay. Pamisita na ako karong Domingo sa gabi eh. Okay na, day. Sige. Karong Domingos gabi, mamisita ko nimo. Ay, ikaw nalalagi sugat nilang mamagpapa sa airport. Kay may bisita ko nga paabuton ron. Ate sad, uy, ako sad, damo ko di paabot nga mamisita na ako si Junel. Ako rin mo istorya ng tawhana, kumaanhi siya. Sige na, lakaw na, sugatan na sila sa mamagpapa. Kay karon sila mo abot ikan sa Manila. Niya ako inikit yung giingon ni Adela nga niya sila magpuyo. Ilado mo kung sila din eh. Mangutahan ako kung asa ang bahay nila ni Adela. Anak ko mo parking sa unahan. Makalagkot. Ay, dili mo na yung anyang bago na kong uyab nga si Rico. Uy. Tukta na banggana na ako sa sex na. Saan naman lang inisun. Ayo! May gabi Day Adela! Ang admire niya. Junel ni Day! Niya na siya. Kadiyot lang, mister. Manaog na ko. Paabot ako sa silong kadiyot. Wa man naging ni si Adela. Ingon ka nga. Niya siya sa suding kwarto. Nagpaabot na ako. Ang tinuod. Wa din hiron si Adela nga ako manghod. Ala. Nagkubo ka sa imong sinina og sayal? Nagpanti na lang ka? O wa kay bra? Tuga na imong bobs eh. Bugdo ka yung imong ubos. Di lang ta magsaba sa kong manghod. Ha? Lipaya ko, Pi. Galing. Nagpangita ko og sex nga piyon na. Imo kong gigagan. Dali. Muta ni mo eh. Magigda ta sa Ay, dali. Hindi mo sa tubos akong hagdan niya. Shit, ako, Ani. Ano kang ganitan mo yan, hindi ako. Kahit pagitan, ganitan niya may ang ganakan. Ano? Okay lang. Sige na lang, ay. Ganahan pa ako, Sige. Amo ni kong gusto ko lagi. Uot, ang taas. Janelle, nakita na lang biyabiyan. Nagitimang ko kasal, Janelle. Ay, pasmasi. May nahitabo yun na mo sa maguwang ni Adela. Pag abot ni Adela, luya na kayo ko. Kay upat ka round yun ang among nakuha sa iyang maguwang. Mao nga, isultihan ko na lang siya sa nitabo. Igo na lang sa paghilak si Adela. Kay kami na mahinuon
ang nagauyab sa iyang maguwang. Ang maguwang na hinuon ang akong nauyab. Bago ito mga kasama, ang kaagi ni Junel, din hining tulumanon. What's the style? Ang maguwang noon ang nauyab style.